Ngayong gabi sa tanan. Happy Sunday. Paliho ko greet sa inyong mga tupad, ina nga Happy Sunday. Butangig pahiyong. Okay. Ang akong gibasa gaina nga ebanghelyo matud gikan kay San Lucas ang minubo nga version. Actually, ang taas nga version tulo na ka story. Sambingay according the story about the lost sheep, the story about the lost coin, ay katulo the story of the lost son. Ang akong gibasa karon ang minubo lang, so wala ang naabot atong prodigal son. But actually pares-parehas sila. Now nakabantay kita nga atong ebanghelyo is about the mercy. It's about the mercy and compassion of God, ang kaluoy sa Ginoo. Busa ang tema sa atong ebanghelyo, ang tema sa atong selebrasyon sa 24th Sunday of Ordinary Time is that we allow ourselves to be touched by the mercy of God. Akong usbon, atong i-allow atong kaugalingon to be touched sa kaluoy sa Ginoo. No, kana nga tema means usahay murag questionable. Kay nga naman, we allow. The moment we enter into this church, pagsulod nato sa simbahan, dili ka nga automatic na nga i-allow nato ang Ginoo nga mosulod sa tong kinabuhi. Di ba automatic na supposed to be? Yes or no? Yes. Pero kung balikan nato atong mga experiences, kung balikan nato atong kinabuhi, akong experience, inyuhang mga experience, makahinumdum kita nga daghan na mga higayon nga wala nato gialaw ang Ginoo sa tong kinabuhi. Tinuod dili? Yes, tinuod. Busa, the moment wala nato gialaw ang Ginoo sa tong kinabuhi, we become lost. Just like the sheep. Pareha sa mga karnero na wala na sila ag kita. Just like the coin, nawala kita. Pareha sa mga karnero, pareha sa coin, sometimes in our life, muratag naa sa lugar na we do not belong. May experience nato nga, murag dili man ko para diri, murag wala man ko gidawat diri. That kind of experience, in that kind of experience, we are lost. Ang mga karnero, according to the scholars, ang karnero manggod na itulo ka rason nga nang mawala sila or the sheep is lost. Una nga rason, ang karnero wounded, may samad. So dili sila makakuyog sa panon kay may samad sila. Ikaduha, kung ang karnero unsa, may sakit. Mo di sila makakuyog, may sakit, hina kaayo ang karnero. Mo di sila makakuyog sa panon. Ikatulo, kung ang karnero, bugo-bugo. Maurag yun na, no? Mga banga nga karnero. Okay? Muna itulo. For example, ang panon, paan ni dire? Ang usa ni adto gidito, bugo-bugo, gina nga karnero, no? For example, kita, gi-invite kita og beach party, of course, sa dagat. Nya mo adto ka dito. Mo adto ka dito naka-gown, di ba? You are lost. No? Muna, you are dumb. Mahimo tang nawala sa kaninga sitwasyon. And we become lost, just like sa mga karnero. No? That's why, the moment we have that experience in our life, we are like those sheep, mga karnero. Muna, gihagit karon sa Ginoo, kitang tanan, na we allow God to enter into our life. Pero usahay manggod sa tong kinabuhi, mingon ta, I don't need your help. Dili na ko kinahanglan imong tabang. Dili na ko kinahanglan imong advice. Dili na ko kinahanglan ang imong tabang sa kong kinabuhi. And the moment ato nang isulti sa tong kinabuhi, wala na to gialaw ang Ginoo, ang grasya, ang kaluoy sa tong kinabuhi. Now, ang dako nga rason, nganuman nga kita usahay o perme, sirado man atong kasing-kasing sa kaluoy, sa grasya, sa Ginoo. Unsa man ang rason?
usual nga rason, ang kalibutan manggod, we are told by the world that in order to reach our goal, unsa ni goal nato? To be successful. Diba? Ganahan man ta may mong successful. Kinsa sa inyo ang dili ganahan may mong successful? Kitang tanan. We want success. And because we want success, we are achievers. We achieve something. And the moment nga daghan tag mga achievements atong kinabuhi, mutaas pod, magkataas ato ang self-worth. Mao man na tungod kay daghang kag naabot si mong kinabuhi, daghang kag naabot nga title si mong kinabuhi, magkataas ang imong self-worth. Mo na gitudlo sa kalibutan, busa mo po'y nabutang sa tungunahuna o kasing-kasing, mo po'y naggiya o nagdala sa tong kinabuhi. And that's the time na nakasarado ato ang kinabuhi sa grasya, sa kaluoy sa Ginoo. For example, I just remember, sa una, seminarista pa ko, no? Gaskwela pa lang ko. Gaskwela pa ko sa seminaryo, I am just nobody. No? Kumaadto ko sa apostolate, walay mo kuyog na ko. Seminarista ramang ko. Katong naordinahan ako, nga deacon, medyo okay na, duol-duol na. Na deacon ako, ningon na mga kailan ako, wow, duol na ka, pero di pa na, lisod pa na. Daghanag na kailan ako. Katong napari nako, natingala ko nga daghan naman ang nisunod kanako. We want to be with the Father. Kay nga naman, daghan akong mga invitation. Seminarista pa lang ko, diakono ko, wala yung ko invitation. Puro napari ka, tanan, invitation, Father, diri Father. Aring manok, Father. Atay, Father. No? Batikulon, Father. Imuha na tanan. O mga sakristan po o mga nagkuyog, aganahan po, ila po, sige po sila kaon. Magkuyog-kuyog. Because mo na'y nakabutang sa tungunahuna, the moment we reach that level, we achieve something, we thought nga magkataas atong digdidag. Magkataas atong self-worth. Bitaw, I remember usa ka pari, no? Naordinahan siya, nag-first mass or kanta misa siya sa school, kung asa siya nag-graduate og high school. Pagbalik niya dito para for the first mass na iyang gihala dito sa school, daghang kay nanuol ng mga teachers. Ingon din mga teacher na, "Hay, so si Father, kabalo jud ko from the start, mapari jud ka, kay buutan kay ka, bright pa jud ka." Ningon din pare, "Saba diha, ma'am? Imo be kong gihagbong, nagipaluhod pa ko nimo." Yan teacher mo ba? "Oh, sorry, Father." Di ba? Kita mo na. Kaysa una nga you are nobody, pag napari na ka, wala na. And the moment we have that mentality, my dear friends, makita na to dili lang sa pag-imong pari, sa imong mga lay minister, o unsa man organization dire sa simbahan. Mabutang sa tungunahuna, and the moment we always say, ako, ako, ako. Makita nato na sa tong attitude. And the moment na ganahan ta, na we become successful, that we don't need anyone. We don't need everyone. Mahimo tang successful. Ang tanan nga credit, ato Kay the moment na imutabang nato, ato nga naon. Kay dapat ako lang. Mo bitaw ning sikat ng kanta, no? Kay remember mo siguro mo sa kanta. And now, the end is near. Kabalo na mo na, no? And so I face the final curtain. I plan each chartered course, each careful step. Ayaw ko pakantaha, ha? Basahon lang nako. Along the byway and more, much more, I did it my way. Pirmi natin resulti, I did it my way is very dangerous, my dear friends. Because your way, usahay, atong giwala ang mga tao nga nagtabang kanato. More dangerous, you did it your way,
wala nimo gitan-aw ang gahom sa grasya sa Ginoo. And the moment mawala na sa tong kinabuhi, mawad-an pud ta og kaluoy sa ubang tawo. The moment you reject your woundedness, kay ganahan maka-successful ka, di ka ganahan nga open sa Ginoo. Kay the moment open ka sa Ginoo, makita imo mga kalapasan, makita imo mga sala, makita imuhang mga sakit sa kinabuhi, sakit sa imong kalag, og dili ta ganahan ana. Busa, the moment you reject your woundedness, the moment you don't face your woundedness, your sickness, your dumbness, you inflict wound to other people. The moment wala nimo nakita imong mga kasalanan, ang imuhang kahinaan, ang imuhang samad sa kinabuhi, di ka ganahan imuning atubangon. Maghatag ka og mga samad hinuon sa ubang tao. Mao bitaw na no? Ang kanang mga tao musulti og bati sa ubang tao. Is it because wala nila nakita ilang samad? Mo bitaw nagsulti og mga bati ang ubang tao, silang silingan, silang pamilya. They forget nga sila pod usa ka lost sheep, usa ka lost coin. But the moment you have this woundedness in you, you acknowledge that in yourself, makaingon ta nga kitang tanan dire nagsimba, apil ko kitang tanan masakiton. We need Christ. Kung kita man din masakiton din, who are you to judge your neighbor? Who are you to judge other people? Imbis ngita mahusga sa tong silingan, sa tong isig kataw, magtinabangay kita. Magtinabangay kita. The moment that we don't acknowledge our woundedness, mawad antag kaluoy sa tong isig kataw, o mao na'y pinaka-delikado sa tanan. Unsaon nato pagbalik ang kaluoy na atong ma-feel sa ubang tao is the moment we realize that we need a person. Kinahanglan nato ang tao nga mo'y moagak nato, mubutang sa atong abaga. Kay tungod kita samran, kita mahina, kita daghang sala. Just imagine the shepherd na asay 100 kabuok nga karnero, nawad-an ra siyag usa. Nganong iya pamuntong pangitaon ng usa nga kamatyunon naman to. Nganong pangitaon mo tong usa niya nga may sakit man to. Nung pangitaon man to niya nga naman say 99. Just like the woman nganong pangitaon pa man to niyang coin nga sintabo ra man to nga naman say 100 million. Why? Nganong gihatag na sa Ginoo. Kung pangutan-o ninyo ang Ginoo, mao na ang tubag sa Ginoo. Yes, samdan ka, makasasala ka. Dagang kag weaknesses si mong kinabuhi, pero kwaon gyapon ti ka, because you are mine. You are mine. You belong to me. Basi kung saon pa nimo si mong kinabuhi, si mong pagkasala, background si mong kinabuhi, dili gyud na muubos ang panglantaw sa Ginoo sa ato ang tanan. Tungod kay higugma siya kanatong tanan ug maunang kaluoy nga gihatag sa Ginoo kanatong tanan. That's why kuning ana amday magkaigsuunan, gitan-aw kita nga may pagigugma og kaluoy sa Ginoo. We are all wounded persons. We are all wounded sheep. Busa magtan-aw pud ta og may kaluoy sa ubang tawo, and our mission is to heal one another, not to kill and not to destroy the dignity of the person. That is mercy and compassion coming from God. Amen. Palakpakan sa nato atong Ginoong Dios. Palihog manindog. Let us profess our faith